Mayong buntag mga igsoon o ato nga sa mga gipasalamatan ng atong buhay nga Diyos nga din sa daghan nga mga kabuntagon kita iyang hatagan pa og kinabuhi o sa kagabion nga samtang kita nagapahulay siya naghatag kanato o panabang. Nagpadala siya sa mga balaan nga mga manrunda nga nagabantay matag usa kanato nga mga tao nga iyang mga binuhat. So ning katak na sa kabuntagon dalaygon ang Diyos sa walay katapusan tungod kay siya naghatag pa kanato og kinabuhi nining atak na sa kabuntagon og makahimo kita nausab sa pagpamalandong sa iyang pulong padayon nga samtang kita nagapaabot sa iyang ikaduha nga pagbalik dinhi sa kalibutan. Atong pamalandongan ang pulong sa Dios ni sa basahon sa Oseas Kapitulo 4 versikulo 6. Ngayon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikoy ang kahibalo, igasalikoy ko sab ikaw aron ikaw dili mahimong saserdote kanako. Sanglit imong hingkalimtan ang kasugoan sa imong Diyos. Ako usab makalimot sa imong mga anak. Sa ko ng Igsoon, kung kita makalimot sa kasugoan sa Diyos, ang Diyos usab makalimot sa atong mga anak. Ngano man Igsoon, nakabantay ba mo Igsoon nga sa napulo ka mga sugo nga gisulat sa papan nga bato, adunay sugo nga inyo bang namatikdan nga naging dito hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay o magbalaan kanini. Ganun naging man siya nga hinumduman mo tungod kay ang tao sa adunay pagkalimot. Adunay panahon nga malimot siya. No? Adunay panahon gud nga hatagan kita og mga pamaagi sa kaaway sa Dios aron kita makalimot. Busa nga sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8, sa napulo ka sugo nga iyang gihatag kanato nga iyang gisulat sa papan nga bato, nay usa ka sugo diya nga nagingon iyang pahinumduman. Atong balikon pagbasa ang Oseas Kapitulo 4 versikulo 6 nga ningon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo, og tungod kay imong gisalikoy ang kahibalo, gisalikoy ko sab ikaw aron ikaw dili mahimong saserdote kanako. Sanglit imong hingkalimtan ang kasuguan sa imong Diyos. Ako usab mahikalimot sa imong mga anak. Nahibalo na kita maigsoon nga adunay gyoy adlaw sa Dios nga pinasahi nga gitawag kana siya adlaw nga balaan nga diin sumala sa iyang nasulat, iyang gisulat nga iyang pahinumduman, remember the Sabbath day to keep it holy. Anong nagyon siya nga pahinumduman tungod kay nasayon siya nga ang tao dali ra makalimot. Nahibalo na ta sa maong sugo nganong di man nato siya hinumduman.
atong mapamandungan nga naingon ra bagid siya nga nagingon ra bagid siya nga kung dili kita mahinumdom niya ng iyang gisugo, siya usab makalimot kanato. Kung kita magpalimot-limot sa atong igdulongog sa pagpamati sa kasuguan sa Dios, ang Dios usab makalimot nga kita iyang mga anak. Basta padayon kita igsoon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ug atong basahon ang balaan kasulatan nga diin mo kini ang nagtudlo kanato sa pagpadayon sa atong pagpangalaga sa Dios nga sa iyang pagbalik puhon madawat nato kanang iyang gisaad kinabuhing walay katapusan. Mayong buntag ug ang Dios dalaygon sa walay katapusan.